Magpatuman og usbaw sa singil sa tubig ang Davao City Water District karong tuiga. Atong sayron ang dugang detalye sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, magpatuman og 20% nga water increase o water rate increase ang Davao City Water District karong tuiga. Busa miani kini og nagkadiiyang reaksyon sa mga water consumers. Human ang gipatuman nga 30% nga increase sa water rate sa Davao City Water District niadtong August 2022. Laing usbaw na sab ang lauman karong tuiga. 20% ang itaas sa water rate sa mga konsumante sa Davao City Water District. Ang maong increase, ikaduha sa tulo ka tranches kung asa gipatuman ang una nga tranche niadtong 2022. Samtang ang ikatulo ug ulahing nga tranche nga 10% ipatuman sunod tuig 2024. Sa kasamtangan, anaa sa ₱178.50 ang singil sa per 10 cubic meters alang sa residential connections. Ang atua jung gina-target for water rate adjustment is 60%. But in order to cushion ang katong financial impact ani sa ato ang mga customers, the strategy is to implement the said adjustment in 3 years' time. Busa, ang mga mamaligya ay og konsumante nabalaka. Mangha gyud ta kay nganong mag-increase na pud ang water district. Hinaot unta kung mag-increase sila pinaagi sa gamay lang nga increase kay lisod kay ang panahon karon, sir. Naay ulan na, okay kayo, dili ta makakuan gamit og tubig nga daghan. Pero way ulan, iani na lang ang alternative na ko ani mga tanom. Gahapon nagdilig ko, karon wala. After mga Friday siguro, magdilig na sad. Apan matod sa DCWD, ang maong price adjustment pagagamiton alang sa 10-year development plan. By the time these developments happen, dapat aggressive pod ang implementation nato sa pag-develop og additional sources, paglay og mga pipelines, among others. So that's why, no, kailangan gyud kaayo nato ang kaning ato ang water rate adjustment. Sara, sa karon wala pa insakto nga petsa kung kanusa ipatuman ang water rate increase. Sumala sa Davao City Water District, kinahanglan pa kini ipailawom sa approval sa Local Water Utilities Administration. Una ipatuman. Sara. Daghang salamat, Kent Abrigana.